Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tanan nga mga Muslim o sa mga dili Muslim, maayong adlaw kaninyong tanan. Ani sab kita mga higala kay sunan sa atong ginagmay nga pagpaambit sa atong ginagmay nga nahibuluan bahin aning relihiyon nga Islam ang ginatuuhan o wala ginatuuhan. Karong buntaga atong hisigutan kining ang gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios base sa bersikulo sa Biblia o sa balaan nga Quran. Atong tumong tuyo din hiigsoon, atong ining pipila ka mga adlaw, atong hisgutan kining mga gitudlo sa Biblia o gitudlo sa Quran. Labi na ning bahin sa Dios. Matud pa diri sa Genesis 32:28. Nagingod dinhi nga, then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with men and have overcome." Nakoy Bibliang binisiya diri, ug siya mingon, dili kana pagahinganlan nga si Jacob, kundi si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios ug sa tao ug nakabuntog ka. Ang reason, ang katarungan nga giilisan sa Dios ang ngalan ni Jacob gihimong Israel kay siya nakigbugno sa sinultihan pa ni nga masabtan sa kadaghanan karon, nakig-wrestling, nakiglayog sa Dios and have overcome. Ug nakabuntog ka, nakadaog ka. Igsoon mo ni ang usa ka bersikulo sa Biblia nga nagpaila sa Dios, nga ang Dios di ay gisuklan og layog ni Jacob. Nag-wrestling o niya kay nakadaog man si Jacob ug nakabuntog ka, nakadaog ka sa lain pagkasulti, and have overcome sa English. Igsuon, mao ba kini ang gahom sa Dios? Basin inyo nato nga nagpapildi-pildi lang ang Dios diya. Higala og igsoon, ang tao tingali libre man nga munahuna og unsay iyahang pagsabot sa maong bersikulo. Pero ang maong bersikulo wala gyud magsulti nga napildi si Jacob. Wala magsulti. Wala magsulti ang bersikulo nga ang Dios mao midaog. Wala. Pero ang gisulti sa bersikulo nga si Jacob gilisan og ngalan nga Israel kay nakiglayog siya sa Dios. Nakigbuntog unya nahimong nagmadaugon siya. Higalaw igsuon, dinhi ang mga Muslim muingon ba nga nganong ingon ana man ang paghulagway sa Biblia sa Dios. Bisan tudog sa Biblia naay daghan nga mga pamahayag nga naghulagway sa Dios. Apan kini nga usa ka bersikulo nga naguglagway sa Dios nga ang Dios
gilupig ni Jacob sa wrestling, sa layog. Usa kini kanang dili manigar nga tin-aw nga gipasabot nga kaning layog sa Dios og ni Jacob, si Jacob wa gyud mapildi. Ang gibutang sa Biblia, siya nakadaog. Ug klaro ka sa mong gisulti sa Biblia nga ang Dios wala makadaog. Wala man gisulti nga ang Dios may midaog silang layog. Kay lisod pug silang duha ang maglayog, ang Dios ug si Jacob niya, si Jacob may midaog, ang Dios pud midaog. Dili na tawgon ng midaog, tabla. Pero ang statement gihimo sa Biblia, si Jacob midaog. Sa to pa, kung si Jacob midaog, unya sila sa Dios ang naglayog, dinhi klaro nga ang Dios mo'y napildi. Kung akong hinumduman ang gisulat sa Juan 17:3 sa usa ka pag-ampo ni Jesus, ang kalinaw man kaniya ngadto sa Dios nga iyang gisimba. Matud pa dito nga ang kinabuhing dayon mao kini nga makaila sila kanimo nga ikaw mao'y bugtong tinuod nga Dios ug si Jesucristo imong sinugo. Ang puntong atong kuhaon igsoon sa pag-ampo ni Jesus, nangandoy siya nga ang tao makaila unta sa Dios. Wala magpasabot diya nga makaila sa ngalan. Kay bisan ang Satanas makailang sa ngalan sa Dios. Ang ipasabot diya ang kinaiya sa Dios, labi na sa iyang gahom. Unya ang bugti ana kinabuhing dayon. Ang ipasabot sa kinabuhing dayon kanang kinabuhi nga wala nay kamatayon. Dili na ka mamatay. Kanunay na kang buhi. Nya gawas nga kanunay kang buhi, naapagyud ka sa kinabuhi sa kalipay nga walay sambog nga kasubaanan kay tuam na sa langit. Sorga, paraiso, Jannah. Busa ang pag-ampo ni Jesus, ang kalinaw man kaniya, nag-ampo siya nga ang tao makaila sa Dios. Ug ang bugti ana malangit siya, maluwas siya. Karon kung ikaw nagbasa og Biblia, mo ni imong mabasa nga ang Dios ug si Jacob naglayog. Unya nabuntog ang Dios. Si Jacob mo'y midaog. Kana nga ug kana tawgon og kamatuoran. Mao ba nay kamatuoran nga mo pasulod nimo sa paraiso sa langit? Kanang imong dawaton nga ang Dios gipildi sa tao? Usa na igsuon nga mabantayan nato nga kung impormasyon kasayuran may tungod sa kinaya sa Dios, ang Dios gid unta ang nagbuhat nato, ang labi maglalalang mo'y musulti sa iyang kinaiya. Ngani nasulti na nako sa miagi pang mga broadcast nga ang balaan nga Quran nagpahayag ang Allah subhanahu wa ta'ala nga sulti kamog tinuod, ayaw kamo pagsulti og bakak bahin sa Allah. Dili ta pasultihon og binakak bahin sa Dios. Kanang tinuod ra gid may sulti. Ug aron makasiguro ta nga tinuod ang atong nasulti, bahitungod sa Dios, mahitungod sa Allah, katong sulti sa Allah, mao'y atong isulti, mo'y atong tuhuan. Ang Dios ba nga iyong nailhan karon usa ka Dios nga malupig? Usa ka Dios nga miangkon nga siya nalupis tao? Ani ay pamahayag sa balaan nga Quranison. Chapter 22, verse 74. 22:74. Mato dinhi, they have not estimated Allah his rightful estimate. Verily Allah is all strong, almighty. Wala sila makahatag og hustong pagbana-bana bahin sa Allah, bahin sa Dios. Sa pagkatinod ang Allah, labing kusgan,
labing gamhanan. Mao ni pamahayag sa Quran igsoon. Ngang Allah labing kusgan ug labing gamhanan. Kung moadto ta sa atong tawhanon nga pagpanabot o kining atong kaisipan nga gihatag sa labong makagagahom. Kung ingnon ka nga labing kusog nga mudagan kining tawhana, napabay makalupig ng dagan? Wala na. Labing kusgan ning tawhana, napabay makalabaw niya kusog? Wala na. Kay superlative kayo nang gigamit. Dili matupungan. Kung ingon ta nga ang Dios labing gamhanan, wa nay makatupong pa niya. Ang Dios labing kusgan, wa nay makatupong pa niya. Ug mao kana igsoon ang usa ka kamatuoran nga mahimong imong dawaton ug ibutang sa imong kaisipan ug kasing-kasing nga ingon ana ang Dios. Ug mao kana ang pagpaila sa Quran, sa balaan nga Quran, mahitungod sa Dios. Pananglitan. Adunay usa ka tawo o abogado nga ang imong nadunggan kaniya siya napildi sa mga kaso nga iyang gilabanan. Naay mga tao nga magpalaban kanya sa korte, sa hukmanan, salaan man og sa dili katong tao nga iyang gilabanan mapildi. Nganuman ang maong abogado lupigon sa mga argumento pamaagi sa paghusay, pagpadaog sa iyang kliyente. Paminaw nimo, ikaw personally, na kay kaso, maaghat ka, madanik ka, nga buduol ngadto sa abogado nga mapildi og kaso? Kung naa kay kwarta o galig, sentido komon. Duulo nimo katong abogado nga wa pa gidungog nga pildi ang kaso nga gilabanan. Kay maayo nga abogado. Bright nga abogado. Mo gito imong duulon. Karon, ikaw ni ay gitandi nga presentasyon sa kinaya sa Dios. Ang usa ka libro moingon nga ang Dios nakiglayog unya nakiglayog sa tao ug nya ang tao mo'y midaog. Ang usa ka libro pod misulti nga ang Dios kusgan kayo ug gamhanan labaw sa tanan. Asa may Dios nga imong tuhuan diya o asa may libro nga atong maingon nga kasaligan ni nga muhatag og informasyon bahin sa labing makagagahom. Adto ka ba sa libro nga mingon nga ang Dios gilupig o layog ni Jacob? O adto ka ba sa libro nga mingon nga ang Dios labing kusgan og labing gamhanan? Ako ning gituyo igsuon kay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gisultian sa Allah subhanahu wa taala nga dili imong trabaho Muhammad nga imong pugson ang mga tao sa pagtuo. Dili. Hato pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gisultian daan sa Allah nga dili pugson ng tao. Mo sabni nga kaming mga Muslim sundi gyud mi mamugos ninyo nga mutuo mo sa Islam. Pero sultian lang muna mo nga mauna ang plastada sa mga pamahayag sa Biblia o pamahayag sa Quran bahin sa gahom sa Dios. Akong balikon, usa sa mga reason katarungan sumala sa Genesis 32:28 nga ang ngalan ni Jacob giilisan sa Dios og Israel kay naglayog ang Dios og si Jacob unya si Jacob mao'y midaog. Automatic na ang Dios mo'y napildi. Wala man pod gisulti hinon nga napildi ang Dios diya. Pero duha ra gud silang galayog. Nya si Jacob may nindaog. Si Jacob
ang Dios mo'y naglayog. Unya kay nindaog man si Jacob. Lisod po kay nindaog pong Dios, kay nindaog ang Dios, daog po si Jacob di tabla. Gingon sa Biblia nga, og ikaw nagmandaogon, nakadaog ka. You have overcome. Ato pa kanindaog man si Jacob, ang Dios mo'y napildi. Samtang sa balaan nga Quran, gisulti nga ang Allah, ang Dios nga gitawag niyog Dios, labing kusgan ug labing gamahanan. Karon og papilion ka, di ka kinahanglan pugson. Pugson gyud kapag patuo nga kanang Dios ha malupig na, mapildi na. Unya og ari ka mutuo nga ang Dios labing gamahanan ug labing kusgan, imong kaayaw ana kadili na tinuod. Adto gyud ka atong ang tinuod gyud kining Dios na pildi. Muna sa Islam nga relihiyon. Amo lang ipresentar ninyo ang gisulti aning mga libro ha. Balaan nga Quran o Biblia. Dapat pila ka minutos na bilin ni John. Ni ikaduhang punto. Ito yung sigutan. Gawas sa giingon nga kasayuran bahin sa Dios nga ang Dios malupig di ay matud pas Biblia. Mapildi siya ni Jacob. Ang Quran nagsulti nga labing gamahanan ng Allah. Labing kusgan siya. Klaro na kamoy mapili diya og asay inyong tuhuan. Kada bang Dios nga malupig o Dios nga porteng gamanan na kusgan kayo. Ano na sabta sa lain nga pamahayag sa Biblia bahin sa Dios. Matud sa Genesis 32:30. Genesis 32:30 sa Biblia niya. So Jacob called the place Peniel, saying, "It is because I saw God face to face, and yet my life was spared." O ginganlan ni Jacob ang maong dapit nga Peniel, kay matud pa niya, tungod kay nakita ko ang Diyos sa naong ug naong, face to face. And yet my life was spared. Pero nga kung ginabuhi, nalugwayan. Ikaduha nga bersikulo, sa Exodus 24:9 ug 10. Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and the 70 elders of Israel went up and saw the God of Israel. Si Moises ug si Aaron, si Nadab ug si Abihu, ug ang kapituan ka mga ansyano sa Israel, elders, misaka sa bukid ug ilang nakita ang Dios sa Israel. Biblia ang gasultian ni John. Nga si Jacob, ginganlan ni Jacob og Peniel katong lugar nga iyang nakit-an ng Dios face to face. Naong sa naong nakit-an niya ang Dios. Unya, dili lamang kay siyara. Naapagi si Moses, si Aaron, si Nadab, Abihu, og ang 70 elders, 70 kansyano, sa ito pa, 74 kabo. Went up, dito sa bukid, saka sila, and saw the God of Israel, o ilang nakita ang Diyos Israel. 75 katao nakakita sa Diyos Israel. Si Jacob, si Moises, si Aaron, si Nadab, Abihu, ug ang 70 kansyano. 75 tanan nakakita sa Dios ug maunay gitug-an sa Biblia bahin sa Dios nga nakit-an ang Dios. Busa kung ikaw magbasa niini sa Biblia, kumusta man? Pag human ni magbasa, mingon ka bang di man day makit-an ning Dios?
Mao ba nay conclusion sa imong hunahuna? Pag kung magbasa ka ni nga si Jacob iyang ginganlan ang maong dapit og pinyel kay iyang nakita ng Dios sa naong ug naong. Unya human ni magbasa mayon nga, uy, ang Dios din wala makit ini kuan. Wala makit ini Jacob. Mo din ni mong conclusion. Unya magbasa ka nga si Moses o si Aaron o si Nadab o Abihu ug ang 70 ka mga ansyano sa Israel misaka sa bukid ug ilang nakita ng Dios. Human ni magbasa ni nga sila nakakita sa Dios mayon nga wala di makita ang Dios, no? Igsoon, kining maong beses sa Biblia, wala na magkinahanglan og hubaron pa. Nagsulti na siya sa usa ka butang nga ang Dios nakit-an. Pero ambot sa magbasa ani kay basin unya og iyang basahan pud ang Exodo 33:20. Unsa may gisulti sa Exodo 33:20? But God said, ang Diyos misulti, you cannot see me, see my face, for no one may see me and live. Dili ka makakita sa akong naong, kay walay usa nga makakita kanako nga mabuhi pa. Magbasa ka ani. Dili ka makahuna-huna ka tay sabi. Wala ko na makakita sa Dios. Nya diri sa pikas, nakit-an man ang Dios sa naong ug naong. 75 magani kabuk ni sila gihapag yun. Unya di pa na maoison sa New Testament sa Bagong Tugon sa 1 Juan 4:12. No one has ever seen God. Wala pagyoy usa nga nakakita og Dios. Pananglitan ikaw og usa ka sa viewer pananglitan karon lang. Ingnon ka nako nga kini akong gisulob nga t-shirt puti. Puti ha. Unyang uran-uran ingnon ka nako nga kini akong gisulob nga t-shirt itom. Paminaw nimo kasaligan pa ka kung musulti. Ug kung kasaligan kong musulti, asa may imong tuhuan adtong gisulti nako? Kini akong t-shirt nga puti o kini akong t-shirt nga itom. Asa may imong tuhuan to kay dili man na mahitabo igsuon nga pulos na tinuod. Nakadumdum ko itong doon na may walig himo dito sa Nagdawami Symposium didapit sa Lanao del Norte. Ihatag mig premyo sa mga tao sa makahimo sa ipadrawing namo. Ang amo intawong panggasolina nga daghan may mga motor may mondala. Among panggasolina unta nga among gitago-taguan kay nakuyawan ako mga kauban kay ako manggisulti sa microphone. Nga ambinan tanan yung kwarta para gasolina be. Kaya ato nang ipremyo. Nya maglisod sila balibad kay daghan kang tao nas microphone gisulti nako. Tiguma tanan kwarta. Walay ibilin. 800 kapin ang kwarta. Hatag dila. Tan-aw siya sa ako kay pastilan po ni Haji nga ngano mentang ipanguha man itong kwarta usa may itubil ito gasolina ni pag uli sa pagadian. Ingon dayon ko sa mga tao nga mga igsoon ni atay kwarta diri. Amo ning ihatag premyo sa inyo ha. Karon dayon human ana mag-hike na lang may paingon sa pagadian kay wala na may palit og gasolina kay among gihatag ninyong premyo. Amo ning ihatag sakripisyo naman ni basta inyo lang masunod ning among ipabuhat. Unsa man sir? Tanan. Isa ra gid ka tawo ang mudaog ani kay dili ni pwedeng atong bahin-bahinon. Isa ra ka tawo katug yung una ra nga
tubag o makahimo sa among ipabuhat, morgue makaangkon ani. Hala pag anda mo og papel, og lapis or ballpen. Andam. Kay hatag ko tong 800 nga kwarta. Ang uban wa man, lingi-lingi wa mo gimakuhang papel. Yung ko kay daplin mo sa murag baybay ba. Murag tag fish pan. Daplin man. Iko na nga bunbon, i-drawing lada si bunbon, isulat kay tan-aw na ko inyong drawing. Amo to ilang giko ng bunbon silang kamot gipatag ba aron sulatan lang silang kamot kay wa man sila ballpen. Kadto bang na ballpen ready na sila. Iko ready ha. Katong una nga makasubmitter sa iyang drawing on mao to'y premyuhan na tog 800 kaping nga kwarta. Yang kwarta ipakita na mo. Ang ako ito mga kauban na kuyawan kay stilan usao naman madawat uray ng premyo ana. Yung sir unsa may buhaton sir ingon ko nga lumba paglumba mo ang unang makahuman og drawing mao ra gyud makadawat aning kwarta. Walay sikan ani isa ra gyud. Ready? 1 2 3. Pag drawing mo og kanang lingin nga kwadrado. Unsa sir? Pag drawing mo og lingin nga kwadrado. Isa ang pag-drawing na. Galisod sila isuon. Bisag ako di ko ka-drawing og lingin nga kwadrado. Ang uban ng drawing, pero duha ka buok gi-drawing. Ga-drawing sila lingin, nga drawing pud og kwadrado iko dili. Isa ra ka buok drawingon nimo. Usa ra ka buok dili duha. Usa ra ka buok drawingon dayon kwadrado og lingin. Isa ra ka buok. Wala gyud naka-drawing. Igsuon basta lingin gani dili na kwadrado. Basta kwadrado, dili na lingin. Mauni igsuon. Basta puti, dili na itom. Basta itom, dili na puti. Unsay gisulti sa Biblia? Si Jacob, yang nakita ng Diyos. Si Moses, si Aaron, Nadab, Abihu, ug ang 70 kansyano, ilang nakita ng Diyos. Pagkatapos, mingon pud ang Diyos sa Exodus 33:20 nga, wala pa'y tao nga nakakita kanako nga mabuhi. Pero katong mga tuhana, nakakita sa Diyos. Wa man mga matay, nakasulat pa mga nakabalita, mga nga ilang nakita ng Diyos. Unya, sa bagong tugon, 1 Juan 4:12, wala pagay tao nga nakakita og Diyos. Muna ikaw karon tigbasa og Biblia. Unsa may imong desisyon ani? Nanay nakakita sa Diyos o wala pa? Kay kung doon nanay nakakita sa Diyos, sa ato padili tinuod ning gingon diri nga wa pay nakakita og Dios. Kung moingon ka nga wa pa nakakita og Dios, sa ato padili tinuod ning gingon diri nga si Jacob yang nakita ng Dios sa naong ug naong. Mao ni ang gitudlo sa Biblia bahin sa Dios. Sa balaan nga Quran igsoon. Chapter 6 verse 103. Nag-ingon din no vision can grasp him, but he grasps all vision. Walay makakita, walay pananaw nga makakita kaniya. Apan siya makakita, sa tanang makakita. Ang Quran gasuligson, walay pananaw, walay mata nga makakita kaniya. Pero siya ang Allah makakita sa tanang makakita. Besag kinsa ba ka? Besag hayop ka, tao ka, karabaw ka, unsa ka. Tanan nga dunay pananaw nga makakita. Di sila kakita sa Allah. Pero ang Allah makakita nilang tanan. Maunay gitudlo sa balaan nga Quran bahin sa Allah. Kanang gitawag ng Dios. Nga siya makakita sa tanang makakita. Pero ang tanang makakita, dili makakita kaniya. Di yun makakita. Bisan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala makakita sa Allah. Tanang propeta walay makakita, nakakita sa Allah. Kay ang Allah mo'y gasulti nga
ang tanang makakita, dili makakita kaniya. Mao nay pamahayag sa balaan nga Quran. Ikaw na nga nagtanaw og naminaw aning atong gisgutan, ikaw na'y bahala kung asay imong baruganan. Kana bang ang Dios makit-an o kana bang Dios nga dili makitan? Tanawa karon sa resulta. Ang Dios giingon nga nakit-an sa naong-naong, nya giingon pong wala aron maklaro. Kung makit-an manig di ba ang gihimo sa mga reliyon, ilang gitudluan ang mga tao nga ang Dios nga dili makita nahimong tao. Na di makita na, moro na solusyon nila kay kung ang Biblia may pasultion, di man mabasa nila nga ang Dios makitaan kay og ingnon og makita ng Dios naman po'y mabasa ka dili makitaan, nasa na may tinuod ani. Mutong buhatan ka og pagtulunan nga ang Dios nahimong tao, makita na. Tungod ana mangigalag kay igsunan, daghan ang relihiyon karon bisan diri sa Pilipinas, nanay Dios dinhi makita to sa bukid sa diri sa Kisante, kay nakapuyo man kog kadali dito sa Kisante, makilala ko Tabato man sa una, ambot to sa nga probinsya karon sa bukid na dito ang Dios nga nahimong tao. Unya diri dapit sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental, na apoy Dios diha. Kig-uban pa mga tao, murag man tog na priso din nakagawas na noon. Diri sa Muhon Aluran, Misamis Occidental, napo dito Dios isa. Ako nakaapil gini ko kakita. Gumika na sa pagtulunan nga ang Dios nahimong tao. Muna karon bisang ganing mga puso sa saging, dili lang kay Dios may magpakita. Apil na tong inahan ni Hesus. Si Santa Maria in taon nga buutan nga babae, nga sa mga babae sa panahon ni Hesus mao ray nakit-an sa Allah nga buutan kay nga babae. Giapil pagyud og kabilagro nga naa na sa mga kahoy ning pilit ang naong, tas puso sa saging. Dili kay ang Dios ray nahimong tao, apil na tong dugay na kay nangawala nga mga tao na namalik. Tungod ana nga pagtulunan nga ang Dios nahimong tao. Muna nga gipang simba. Guru Maharaji sa Houston, Texas, naay trono nga gold-plated. 70 feet ang trono ni Guru Maharaji. Gituhan nga mao'y Dios. Tapos sa bukid sa Sierra Madre Mountains, na day Triune God, Diyos Amahan, Diyos Inahan, Diyos Anak, nasa bukid sa Sierra Madre Mountains. Pero ang kamatuoran mao ni, walay nakakita sa Diyos, sa Allah. Muna nga bisan unsa nga makita igsuon, dili na siya mang matuod nga Diyos. Dili siya. Pero karon nahilabihan ang ka-bright sa mga tao. Kay na ako'y nakita nga picture sa una, gibunyagan si Jesus sa suba sa Jordan, naabli ang langit. Unya dito, nakitaan ang tigulang nga tao nga galingkod nga bungot ug puti, taas nga bungot. Then naapoy tapad nga batanon nga lalaki, naglingkod por bungoton pero dili pod puti yang bungot, itom pa hasta yang buhok itom. Katong tapad niya, Diyos Amahan ko nito, puti nagbuhok hasta bungot. Unya des ilang tiilan dapit, naapoy galupad-lupad nga salampati ka Diyos Espiritu Santo. Iyon ana ang tao kapag kasalaag isuon. Ang Diyos nga dili makita, ingnon nga nakita na, human nga makita na, gidruingan pagid nga mo ni dagway sa Diyos. Muna nga ang balan nga Quran nagsulti, ayaw ka mo pagsulti og pamakak
bahin sa Allah. Sulti ka mo kanang tinuod ra. Tinuod ra. Kung balikon, ang Diyos, kanang tawag yung Diyos, ang Allah, di na siya makita. Tanang propeta walay nakakita kaniya. Tanan, kaya di na siya makita. Hinoon mo abot rang adlaw, didto niya sa paraiso kung kita makasulod didto. Diyan nato mahangyo ang Diyos nga. Pakiton ta. Kay dili siya makita karon kay naay nag-ali kaniya nga kahayag. Mao'y nag-ali niya nga dili siya makitaan. Pero unya dito sa paraiso, sumala pa ni Propeta Muhammad sallam, ato unyang makitaan ng Allah kung kita makasulod dito. Hala akong balikon, walay pinugsanay ang reliyon, kita na mo desisyon sa tungkol balingon, kay gimanduan sa Allah si Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ayaw sila pugsa sa pagtuo Muhammad. Pero pasidan sila. Sila nga mahadlokon sa Allah, sila nga mutuo sa Dios. Pasidan sila sa akong bugat unya nga grabe nga kastigo sa dili mo to. Pasidan na, pero di ka pugson, mas sultihan ka. Ang Dios gipaila sa Biblia, gipaila sa Quran. Ikaw na ipili og asay Dios nga imong tuhuan niya. Kining Dios ba nga malupig og layo sa tao? Sumala sa Biblia, o kini bang Dios nga gamhanan kayo labaw sa tanan sumala sa Quran? Ikaw na ipili ana. Kini bang Dios nga nakit-an sa 75 ka tawo sumala sa Biblia? Unya sumala pod sa laing bersikulo sa Biblia, wala lagi kuno makit-e. Ikaw na desisyon nag-asa imong tuhuan na kay pulos gasulti Biblia, pulos ang gasulti na nga ang Dios nakitaan face to face, naong sa naong. Biblia po gasulti nga wa pay nakakita og Dios. Ikaw na bahala dag asa imong tuhuan dia. So kaming mga Muslim magpabilin magtuo sa gisulti sa Quran nga ang tanan nga makakita dili makakita kaniya, pero siya ang Allah makakita sa tanang makakita. Quran 6:103. Ang tanan nga makakita dili makakita kaniya, pero siya makakita sa tanan. Ikaw kitaan kaniya. Check asa pa kamo tago. Ako kitang tanan kita niya. Ang pinakagamay nga hulmigas nga itom tuan ning patong sa purting dakuha nga bato nga itom. Dito sa lalum kaayong langob nga naglagitom sa kaitom sa tungang gabi, kita para sa Allah sumala sa eksplanasyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinang kana gamay kayong amigas nga itom mipatong sa purting dakuha nga bato nga itom. Unya tuwa pag itong dako nga bato nga itom sa ilalom sa buho nga purting laluma nga perting ito manas kangitngit unya sa tungang gabi pagyud, pero makita gihapon sa Allah. Mao na ang Dios, ang Allah nga gituhan namong mga Muslim. Muna hinungdan nga ang daghan nga mga Kristiyano nagmuslim tungod kay dinhi na ilhan nila nga ang gitudlo nga makagagahom sa Islam usa ka kamatuoran nga ang Allah mismo, ang Dios mismo, ang gitawag yung Dios, mo'y misulti siyang kugalingon. Dili sama sa pagtuo sa Dios karon sa mga tao nga ang gasulti ang mga magwawali. Nalaigson, wa na sab ko'y panahon, medyo nataas na pud ni tong istorya. Ako na lang sa akong pagpanamilit akong gisalam ang tanan nga mga ulama sa Association for Islamic Development Service Cooperative o sa Southeast Asia Development Committee Foundation Incorporated. Dito ako nga ipahibalo sa mga balik Islam nga mahimong nagmonitor karon naay seminar nga tulo ka adlaw nga seminar. Tulo ka adlaw seminar diha sa Pagadian ana imo sa KCC Hotel. Libre ang accommodation nimo diha, imong pwesto diha unya apil pang imong pamasahe, libre. 3 days na. Wala pay pizza gihatag. Katong intisado text lang ko. Kaya na may forma nga mahimong pila pa nimo aron maka-appeal ka sa budget anang maong seminar nga
tulo ka adlaw, no? Atong gisalam di ay si Haji ang mga pamilya, mga asaw, mga anak ni Haji Yasir Nandang kay siya miuli na dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon man ang pamilya ni General Ben Hamid dito sa Buanga City. Og si akong amigo day si Ustaz Ayan Samin og yang misis nga si Haji Seba ang panas diya sa Lower Bayao, Tukuran sa Buanga del Sur. Nasa ilahang beach na sila beach diya, no? O niya ato sa gisalam si Haji Inoy Moksan, yang asawa si Haja Jinky Moksan, sila si Haji Jawadin Jawad, silang Haji Hadja Khadija Jawad, silang Haji Moben Sakili og LV Sakili diya sa wharf area sa Pagadian. Si Ustad Junaidi Aralong day yang pamilya atong isalam. Si Engineer Ben Saleh yang pamilya atong isalam. Si Engineer Yusuf Makabada dito sa Margos sa Tubig. Og maingon man si Haji Muhyiddin Magalasin. Uban siyang pamilya des Labangan sa Buanga del Sur. Ug ang pamilya usab asa og mga anak ni Sheikh Abdullah Ali Sindatok nga miuli na dito sa Allah, atong gisalam yang mga pamilya, no? Og ang atong kanhi congressman sa 2nd district sa Zamboanga del Sur, si Congressman John Babasa. Og si Brother Bansra katong atong gisalam, og si Brother Manny Maulana og si Haja Norija Tapudok des Labangan sa Zamboanga del Sur. Dito ang mga balik Islam atong gisalam, sila si Brother Ibrahim Valdez, silang Abdul Latif Go, silang Abdul Muhaymin Ismas, o guwan pa daghan kay din na ko ma-memorize na mga ngalan sa mga balik Islam mga duat, no? Kanyong tanan og sa akong asawa si Mariam Makapas diha sa Banali Pagdin City, si Juhaira Cañete, akong mga anak sila si Ilen kon Raine, si Aisa kon Maranata, si Sabato kon Omar, si Billy or Muhammad Isa Altani, si Ahmad, si Asia, kung mga anak niya, akong panganlan ni kay maminaw ra ni usahay, Asia, si Fatima, si Janna, o si Hamida, no? Ako silang isalam. O sa akong pagpanamilit, ako mingon na lamang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.